Balaan kayo ang atong Dios nga angay gayud nato siyang pagasimbahon nining adlaw ngayang gigasa alang kanatong tanan. Mga kaigsoonan, maayong buntag. Ania nakita sa katapusang Domingo sa bulan sa Hulyo, ug ang atong Dios wala gayud magkulang sa pagtabang, pagtambag ug pagdasig kanatong tanan. Nga mo padayon sa pagkinabuhi Kristohanon dinhi sa kalibutan. Mga kaigsoonan, adunay mga kabaguhan sa atong mga desisyon. Considering the increasing number of COVID-19 patients sa atong dakbayan, ug tungod sa dugang nga mga important preparation nga pagabuhaton sa atong iglesia aron sa pag-abli nining balay alampuanan alang sa atong umalabot nga hiniusang pagsimba sulod nining simbahan. Mupadayon paghihapon ang atong online worship without physical gathering sa unang Domingo sa Agosto uban sa atong mga pag-ampo nga ang atong simbahan mahimong andam na sa pag-abli sa iyang mga pultahan sa ikaduhang Domingo sunod nga bulan, that is August 9. Gidasig ang tanan sa pag-visit sa atong official Facebook page UCCP Cagayan de Oro City ug pag-contact sa atong church office alang sa mga dugang pahibalo ug updates sa mga kahilihukan sa atong simbahan. Padayon ang atuang Abraham's Children Radio Ministry kada Domingo sa alas 5:30 sa kabuntagon. Nausab kita'y online midweek prayer service kada Miyerkules sa alas 6 sa gabi. Aduna usab kita'y online worship streaming sa My Kind of Thursday Contemporary Worship sa Facebook o sa YouTube. Pasalamato nato si Mrs. Jane Kagaanan and family alang sa mga nindot ng mga tanom nga naa sa atong atubangan karon. Andamo na nato ang atong mga kasing-kasing o gunahuna alang sa atong pagsimba sa Dios. Muduol na kita sa atubangan sa Dios uban sa pasalamat o pagdaig. Gidaig nato ang Dios tungod sa iyang makanunayon nga gugma. Ang gahom ug himaya sa atong Ginoo dili matugkad. Pusa atong ipaabot ang atong mga pag-ampo ug pagpasalamat ngadto sa Dios uban ang pagsalig nga ang Dios motubag sa atong mga pag-ampo ug kini magdugang sa atong mga kusog. Mga kaigsuonan, uban sa malipayong kasing-kasing, simbahon ta ang Ginoo. Manindog kita alang sa awit sa pagdaig. Ang mga alagaan
Kanunayon nga Diyos, sa daghang kahigayunan kami midangup kanimo ug ikaw anaa nagatubag sa tanan namo nga mga pag-ampo. Dungga ug dawata kami nga nagaduol kanimo niining takna sa pagsimba. Diha ni Kristo imong gipakigambit kanamo ang gasa sa kinabuhi ug paglaom ngadto sa nanginahanglan. Ipakigambit ka namo, imong panalangin, niining among hiniusang pagsimba kanimo, niining kabuntagon. Amen. Sa pagkamahiobsanon, ilhunta ang atong mga kahuyangon, tungod kay napakyas kita diha sa paghigugma sa atong isig katao, labi na sa panahon sa ilang panginahanglanon. Nagmamagahi kita sa pagtuman sa atong tawhanon nga kabubutkon. Mudangop kita sa Dios alang sa paghinulsol. Pamatia ang maayong balita. Ang atong Dios manggihatagon ug maluluyon. Andam sa pagpasaylo kanato ug paghatag kanato sa bag-ong kinabuhi. Diha kang Kristo Jesus. Dawata kining pagpasaylo ingon nga gasa sa Dios. Ug ipaambit kini nga pagpasaylo alang sa uban. Amen. Jesus, my
Maluluyon nga Dios, ikaw kanunay ang among dalangpanan. Ilabi na sa mga sitwasyon o kahimtang sa among mga kinabuhi. Nga wala kami gahum o kaalam sa pagsabot. Tinuod gayud nga miabot na sa pipila ka mga bulan nga kami nagaantos niining pandemic situation, niining new normal, this time of loss. Pipila ka namo nawalaan na og trabaho, og nawalaan usab sa mga job opportunities. Pipila ka namo adunay dakong kahadlok sa kaugmaon. Og pipila ka namo nawalaan na sa paglaom. Apan kining tanan, O Dios, nagatudlo ka namo nga magpabilin nga mapainubsanon. Kining tanan, nagatudlo ka namo nga anaara gayoy mga butang nga dili pa namo masabtan. Ug bisan pa usahay dili na namo maantos ang mga kasakit nga among mga nasinati. Busa anaa ikaw, O Dios. Anaa ikaw nga magaprotektar ug magatambal sa among mga mabugat nga kasing-kasing. Anaa ikaw nga among dalangpanan. Aron mo padayon kami sa pagkinabuhi, Kristohanon, dinhi sa kalibutan nga adunay kalinaw ug kalipay. Bit-bit ang paglaom nga in your perfect time. Kining tanan adunay kasulbaran. Tanan namong mga pag-antos adunay kasulbaran. Busa aniya kami, O Dios. Aniya kami sa among tagsa-tagsa nga mga panimalay nagpadayon sa pagsimba kanimo. Tungod kay ikaw lamang gayud ang nagahatag kanamo og purpose and meaning sa among mga kinabuhi. O karon sa among pag-ampo, ilakip namo nga ang imong balang espiritu magauban og magalig-on sa among mga kaigsunan nga nagaantos sa mga nagkainlaing mga balatian sa kalawasan. Bisan pa, O Dios, ang among mga kaigsunan nga nagpositive sa COVID-19. Among mga kaigsunan, O Dios, nga nagpadayon pa nga nagabitbit sa mga kabugat sa kasing-kasing, gumikan sa mga kasakit ug mga pag-antos. Ug usab ang among mga kaigsunan nga nasubo sa pagpanaw sa ilang mga hinigugma. Among pag-ampo nga ikaw magauban kanila aron ilang mabati ug masinati ang kalinaw ug kalipay sa ilang mga kinabuhi. Nagaampo usab kami, O Dios, dugang kadasig ug kalig-on alang sa mga kaigsunan nga nawad-an og trabaho nining pandemic situation. Bisan pa katong wala na mahatagan og job opportunities tungod nining time of loss nga gisinati sa tibok kalibutan. Pahinumdumi kaming tanan, O Dios, nga ang imong gamhanang gugma mas labaw pa sa tanang kasakit o kawad-on nining pandemic. Busa padayon usab ang among ampo pagpasalamat kanimo alang sa tanan nga mga panalangin nga imong gibubo kanamo. Among pagpasalamat usab alang sa kalipay nga imong gigasa
sa among mga kaigsunan nga magasaulog silang adlaw natawhan niini nga simana. Mga magtiayon usab nga magasaulog silang wedding anniversary. Panalangini sila o Dios aron magpabilin sila usab nga mga panalangin alang sa uban. Padayon usab ang among pag-ampo nga ang among maangkon ang kalinaw dili lamang sa among nasod kundili sa kalibutan nga imong gimugna. Malaumon gihapon kami nga ang tanan magsinabtanay ug magyayungay aron wala nay magaantos, wala nay magdinumtanay ug wala nay kagubot dinhi sa kalibutan. Busa isip usa ka iglesia, nagapadayon usab kami o Dios sa pag-ampo nga imong dasigon ang among mga kasing-kasing aron nga among mga espiritu gaan sa pagsinabtanay ug pagyayungay alang sa mga buluhaton ug mga programa niini nga iglesia. Tudloy kami nga magpabiling mapainumsanon, to speak kinder words sa among pagtabang, sa among pagtambag ug sa among pagbadlong sa isig katao. Padayon kami sa paghalad sa among mga kinabuhi alang sa paghimaya kanimo. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Kristo Jesus, among Ginoo ug manuluwas. Amen. Manindog ta alang sa atong pagbasa sa balaang kasulatan. Ablihon ta ang Biblia sa libro ni Propeta Jeremias, Kapitulo 29, Versikulo 4 hangtod sa 14. Atong basahon sa tubag-tubag. Ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel, nag-ingon sa tanang tao nga iyang gipabihag kang Nabucodonosor, gikan sa Jerusalem, ngadto sa Babylonia. Pagtugot kamo mga balay nga inyong tapuyan. Pananong kamo aron may makaon kamo. Pagminyo aron musanay kamo, ug ang inyong mga anak paminyoa usab, aron makabaton silag mga anak. Kinahanglan nga mudaghan kamo ug dili mukunhod. Tabang kamo alang sa kauswagan sa syudad, diin ko kamo paltua ingon nga mga binilanggo. Pag-ampo kamo kanako alang sa kauswagan sa maong syudad, aron nga mauswagan usab kamo. Ako ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nagpasidaan kaninyo. Ayaw pagpanglimbong sa mga propeta nga naauban kaninyo, ug ni bisan kinsa nga moingon nga sila nakatagna sa umaabot. Ayaw pagtagad sa ilang mga damgo. Nagsulti sila kaninyo mga baka, ginamit ang akong malan. Wala ko sila suguha. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, inigkatapos sa 70 katuig nga akong gitagal sa Babylonia, luwason ko kamo ug dadon ko kamo balik sa inyong nasod, sumala sa akong gisaad. Ako lamang ang nasayo sa akong mga laraw alang kaninyo, sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Unya, musangpit ug muduol kamo, ug mag-ampo kanako, ug tubagon ko kamo. Mangita kamo kanako, ug makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako. Oo, makaplagan gayod ako ninyo, ug ibalik ko kamo sa inyong nasod. Tigumon ko kamo gikan sa nagkalain-laing dapit ug nasod, diin ko kamo gipabihag
ug dad-on ko kamo balik sa nasod nga gipuy-an ninyo sa wala ko pa kamo gipabihag. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang Diyos nagapanalangin kanato sa pagbasa, dungog o pamalandong sa kasulatan. Palihog manglingkod. God is our refuge and strength, a present help in time of trouble. Though the mountains shake in the heart of the sea, though the waters roar and fall, we will not fear. In the midst of his people, in all the earth. He's the word we are his hands, he will lead us. He's the air we are his song, we will celebrate his presence all the day long. Strength, a present help in time of trouble. Though the mountains shake in the heart of the sea, though the waters roar and fall, we will not fear. Muntag kaninyong tanan, mga igsoon ko ni Kristo, sa versikulo 7, sa Jeremias, ang itong ibasa, sa di pa madugay, kinina ka na yun, tabang kamo alang sa kauswagan sa syudad diin ko kamo padtua ingon nga mga binilanggo. Pag-ampo kamo, kanako alang sa kauswagan sa maong syudad, aron mga aron kamo usab mauswagon uban kanila. Magampo kita. May gugmaon maluloyon na mga Diyos, ikaw ang among kusog o paglaom, amo ikang gidayeg sa among pagsimba o sa among pagpamalandong sa imong balaang pulong, nanginaot nga ang imong balaang espiritu magahatag kanamo o kaalam sa mag-iwo sa kami. Bisa na sa among papagigambit ning mensahe karon. Amen. Karon anak kita sa panahon sa uncertainties o walay kasiguruhan. Wala kita kabalo unsay may tabo sa umaabot. Kada usa kanato nagulat sa usa ka butang. Kada usa kanato nagpaabot uban sa paglaom nga ang maayo moabot kanato. Alang sa mga katawan nga nag-atubang sa nagkadaiya mga problema, pagdaduha, kabalaka, o mga kahadlok, sila nagulat nga sila mabayaw or being lifted up o makalingkawas na sa pagkaulipon diha sa kasamok.
Alang sa nasod sama sa Pilipinas nga nakatubang sa pandemic o makahadlok o makamatay nga virus, nagahulat usab nga mahuman na kining kahimtang karon aron matuman ang mga damgo ngadto sa realidad. Sa ato pa isip usa ka nasod, nagpakabuhi kita karon tali sa pandemic o nagkadaiyang panghitabo diin na ay kakulang sa presensya sa social stability, na ay kulang sa presensya sa equality, bisa na sa injustisya, and that we are hoping it will be restored. Taliwala sa kahimtang, isip usa ka nasod, kita mangita o pamaagi nga mapahilunan nato ang tinuuray nga kalinaw nga gibase sa gugma, hustisya ug kabuhong sa kinabuhi. Ug unta mao kini ang kanunay nga lauman sa atong mga kaigsuonan. Kita magkinabuhi sa mahinungdanon nga kasamtangan tali sa atong pagpaabot ug ang katumanan sa atong mga tinguha. Ang teksto nga ato nadunggan sa wala pa madugay, naisulat kini aron matagaan ang mga Hudiyo o paglaom nga niini pagsulat na exile sila sa ilang kagulingong lugar o gidala sila sa Babylon sa pagpangulo ni Haring Nabukadnezar o nahimo silang mga binihag sa langyaong dapit o dugang paniini, sila nagkatibulaag o ang uban na himong mga salugoon sa hari. Ang ilang kultura, ang ilang relihiyon, isip usa ka komunidad, nabungkag o napugo sila sa pagkinabuhi sa kapobrehon, bisa na sa kawadon. Dito sa Babylonia, namuyo sila dool or kilid sa suba o diin sa kanunay ang kakuyaw o ang kapapiligro sa ilang kinabuhi kanunay nilang masinati. Sa susamang paagi, sila makasinati sa injustisya, nahimo silang ulipon, gipanglupigan o ginadaog-daog o natagantama nila ang tumang kagutom. Labaw pa niini, ipakanta sila sa Lewiton sa Sayon, aron lamang mulingaw sa hari o ipasayo usab sila isip kabahin sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa Babylonia. Apan nandakong pangutana niini, maunga unsao nila pag-awit sa kanta sa Sion kung ang ilang mga kasing-kasing nagilak na nangita o gusisya o panagsama, justice and equality. Unsao mo nila pagsayaw sa mga Israelitas, sa mga ginuginoo sa Babylonia kung sila mismo gidilian sa pagsimba sa ilang Diyos or Yahweh. Kini nga mga katawhan sa ilang mga sitwasyon na isulat ni Propeta Jeremias, siya mismo nakabalo sa kahulugan sa pagkinabuhi o sa paghulat ni Adtong Higayuna. Si Propeta Jeremias, usa sa mga tao nga nahilakip sa exile with Israelites, nga sa ato pa siya mismo nagulat sa kagawasan gikan sa ilang pagkabilanggo. O siya mismo nakabalo nga ang Ginoo moabot alang sa pagluwas kanila isip usa ka nasod. Adunay paglaom sa iyang kasing-kasing nga naghatag kaniya og kusog sa pagpadayon sa pagkinabuhi samtang napa sila ubos sa exile nga sitwasyon. Si Propeta Jeremias pinaagi sa pagbuhat niining ilang kahimtang paghatag og kasulbaran og paglaom sa mga Israelites, siya iyang ang mga Israelite niyon gitagaan niya og gahum iyang gigamhan pinaagi sa pagbuhat sa ilang puluyanan og magkiguban siya kanila mananom og mga tanom aron aduna sila'y maani og makaon panahon sa ilang kagutom. Unsay pasabot ani kanila ukha sa ato karon nga parya sa Israelitas kita nakasinati man og pandemic o crisis.
Unsaon man pagtanom sa mga lagot mon o kaha magbuhat o balay, sa dili nila kagalingan ngayuta, susama sa uban nato ng mga kaigsunan. Unsaon man nato paglihok, pagpanginabuhi, og padayon sa atong naandan nga buluhaton nga nabilanggo man kita sa dakong pandemic karon. Unsa man gyud ang buot ipasabot ning mga pulong nga gihatag kanato ni propeta Jeremias. Alang kanako mao kini ang paglaom. Kinhanglan nga magkinabuhi kita sa kasamtangan nga sitwasyon o realidad. Kinanglan nga atong sabton ang atong kasamtangan nga sitwasyon o padayon kita sa pag-asdang sa mga hagit sa atong mga kinabuhi. Angay na ato buhaton ang gikinahanglan na nga buhaton. Karon, anak kita sa kahimtangan, sa pagduwa-duwa, kabalaka, kahadlok o kaha, mga problema o mga pakigbisog. Padayon kita sa pagpangita o kasulbaran. Padayon kita sa asdang o gamito nato kining atong kasinatian ingon nga atong kusog o paglaom ingon nga kita maoy maglihok niini. Isip magbubuhat ng atong iglesia, ako magasulti kaninyo samtang naa kita nining kahimtanga whether sa pamilya or individual o relative o kaha sa iglesia o diha sa katilingban, kinahanglan nga magkahiusa gihapon kita sa paglihok sa atong mga buluhaton. Kinahanglan nga kita mismo muhatag o bag-ong direksyon sa atong kinabuhi dini sa bag-ong normal nga sitwasyon, and let yourself be available sa tanan nga oportunidad nga nahiusa nga naghiuna kanato. Dili kita magpawala sa kadasi kundili atubangon nato ang mga hagit nga atong nasinati o padayon kita sa pagbuhat sa mga sangon nga gihatag kanato. Mayo siguro nga mahimo kitang productive sa ginagmay nga pamaagi sama sa pagpananom og mga lagutmon, mga bulak ug uban pa diha sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Kini usab nga paagi atong matagaan ang pagkamahinungdanon sa rural life. Kinanglanon usab nga mangita kita sa lugar diin kitang mga katawan magsalig sa produkto sa atong kayutaan. Si propeta Jeremias nagpahimangno kanato nga samtang kita naa sa kahimtang sa pandemic, kinahanglan nga makigdugtong kita sa atong pamilya. Kinahanglan nga ipalungtad ang maayong relasyon sa atong pamilya. O kanunay nga makatutok kita sa atong pagapadulngan isip pamilya, isip iglesia, o bisa na sa katilingban din kita nahimutang. May padayon siya pagsulti nga kinanglanon, gikinahanglan nga ang kada pamilya maningkamot nga kahatagan nila ang ilang pamilya sa kaayuhan, bisan pa o taliwala sa ilang paghulat. Kada pamilya, gilauman nga muuswag ang ilang salabutan sa responsibilidad, dili lamang sa ilang kaugalingon, apan lakip usab ang komunidad diin sila nahimutang. Ang katumanan nga plano sa Ginoo alang sa mga katawan o sa tibuok kabuhatan na pasa ngadto sa kada pamilya. Nagpasabot kini nga nadawat o napasa sa kada pamilya ang responsibilidad sa pag-atiman sa kabuhatan. Kitang mga ginikanan, nakita'y kagulingong plano alang sa atong mga anak, alang sa atong pamilya. Nausap kita'y mga damgo para sa kaugmaon sa atong mga anak o kinahanglan kita musaad aron madala sila ngadto sa maayong kaugmaon. O sa pagbuhat nato niini,
kinahanglan nga ipausbaw ang maayong relasyon sa pamilya. Kini nga proseso ang nagpasabot maoy kinahanglanon nga elemento. Excuse me. Sa pagbasa nako sa versikulo 7, giabot sa kunhauna nga ang Ginoo sa Israelitas tinuod gayod nga Ginoo sa gugma. Yung manang giignan niya ang mga tao sa Israelitas nga pray for Babylon. Or perhaps makasulti ta nga pray for your enemy. Kini alang kanako hilabihan nga pagpahibalo ni Propeta Jeremias nga to sa katawan sa Israelites apan para kaniya malisod kini buhaton. Bidugang pagi sa pagsulti, unsaon man pagampo sa usa ka nasod o gobyerno nga nahimo kanimong binilanggo o nakapahimo kanila o usa ka ulipon o bisa na sa ilang pagantos. Apan si Propeta Jeremias, bisulti kanila, angay kininyo buhaton kung gusto ka mabuhi. Ilang kahimtang sa ilang kahimtang ilang gitun-an bisan na sa mga Hudiyo sa pagdawat sa kamotoran sa ilang kahimtang ug diha sa ilang pagpamuyo o pagkinabuhi dito sa Babylon. Magtuon sila sa paghigugma sa ilang mga pagantos, magtuon sila sa paghigugma sa ilang mga kaaway, pagdawat sa mga kabangi sa mga tao na nagbuhat nini kanila o susamang higayon padayon sila pagkinabuhi uban sa paghulat nga malaumon o pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Abalang ba kanato kining tambag ni Jeremias, malisod ba nato dawaton o ato baning dawaton? Unsaon man paghigugma sa usa ka tawo o sa usa ka nasod o sa mga tao nga siya mismo nakasinati sa korupsyon. Unsaon kaha niya paghigugma sa nasod nga maoy nakpakamang kaniya sa kawadon? Unsaon nila paghigugma sa kurap o adunay inustisya nga katilingban? Apan susamang pagtambag gikan sa propeta Jeremias, alang ka natong tanan, learn to love the persons who persecute you. Learn to love the person who hated you. And pray for these people that they may change. Kato mga tao nga nanghimraot kanimo, manaway, nanlibak. Bisan na kato mga tao nga nagunahuna nga sila rekurik. Ikaw sayop. Even those people nga until now, they don't know their limitations. Ato na silang iampo. Mukha niyang tambag ni Propeta Jeremias nga to sa Israelitas nga ato usab nga pamalandungan o ato usab nga buhaton. Learn to love everyone, even those who are unlovable. Or what Jeremiah said, love your enemy. Accept them as what they are from it and then continue living. Gikan diha padayon sa pagkinabuhi. Dayon sa iyong pagdawat sa pagpasaylo kaniya o pagdawat kanila ang ginuusab maanaa kanato. Sa magpadayon kita sa pagkinabuhi ng pandemic nga kasinatian, bisan sa walay kasiguruhan nga kaimtang, ang pulong ni Jeremias bisa ng iyang tambag, dako o kalabutan alang kanato karon. Sa magasaulo kita sa rural life, kitang tanan, kipahimingnuan, bisa nata ang kagalingon, mga igsoon ko ni Kristo, ang atong mga kaigsoonan sa rural areas nga naghatag sa ilang kagalingon para makahatag sila kanato sa ilang mga produkto dili lamang para kanila apan para usab kini kanato. Busa alang kanato
ang atong responsibilidad na makiguban, makisandurot, makiangayon, pakita nato kanila ug ato siyang suportahan sa ilang mga paningkamot ug bisan na sa ilang mga tinguha. Diha sa atong paghulat uban sa mga malaumon nga kasing-kasing, kinitanan nga kasinatian sa itong kinabuhi, adunay kasulbaran tungod kay si Jesus, atong Ginoo sa kanunay naglantaw alang sa kayuhan sa iyang mga hinigugma. Tuo og sali kamo nga kining tanan atong madawat nga kasulbaran tungod kay ang gugma sa Ginoo ay ang kalulot, ay ang kaluoy, nagabubo ka nato sa kanunay. Kini ang pulong sa atong Ginoo. Amen. Ang Diyos nagpakita sa dakong pagkamahinatagon, isip tubag sa atong mga panginahanglanon ug mga hangyo. Gihigugma kaayo kita sa Diyos. Atong ipaambit ang gugma sa Diyos ngadto sa uban sa paghatag sa atong mga ikapulo o uban pang mga halad. The sparkling rain.
Diyos nga puno sa grasya, among gihalad kanimo ang gamayng bahin sa among nadawat. Gikan kanimo, mapasalamaton kami tungod kay ang imong gugma buhong kaayo. Panalangini kini nga halad nga gipaabot kanimo aron ang imong mga katawhan makasinati sa imong gugma nga walay katapusan. Amen. Sumut ang Kristo, naghahanap ng dalangin ang Diyos.
Imo kami, O Diyos, kanunay. Ang among mga kinabuhi, bulahan, tungod sa kanunay ni imong pagpanalangin ug pagiya kanamo. Tinuod gayud nga anaa kami sa kahimtangan karon, nga nagahulat kami nga malaumon, nga mawagtang ang gahom sa COVID-19. Busa magapadayon kami, nga maghalad sa among mga kinabuhi alang sa pagbuhat sa imong kabubuton. Dasiga kami kanunay, O Diyos, aron ang imong kahayag, kalipay o kalinaw, magauban kanunay kanamo. Sa ngalan ni Kristo kami nagampo. O karon mga kaigsunan, taliwala sa tanang mga pagsulay nga atong nasinati ug sination pa. Hinumdumi nga ang atong mahigugmaon ug maluluyon nga Dios nga kanunay nagapandong sa iyang balaan nga mga kamot ug nagaprotektar kanato. Busa padayon sa pag-uswag isip mga katawhan sa atong buhing Dios. Sa ngalan sa Diyos Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.